Jong, singon ka Jong, sog siminto. Excited ta? Ha? Excited ta? Lagi. Sugod na. Mali lang yun. Anli ahon ko naman eh. Marag dili siguro kayo. O may mga bukid na ibabaw. May ilan ang ahon kay mga bukid na ibabaw. Kaliko. Dito ta. Anli ahon na ni. Anli ahon. Trail na ris. Go na. Ibodol kong ili ba? Jong, singon ka Jong, sog siminto. Matay ka Jong. Oy, bato nasad. Trail today. Tungas, ahon. Lah. Taas ra ba? Mata na tara. Kasi katugasan pik. Bukatod. Doy. Asa taagi katugasan pik, doy. Lagbas ang daya pa ng siminto. Oo din nila eh. Bye. Mau nih pakatugasan pik. Layo pa? Ada na. Mabaikan pegang di bawah. Selamat. So, happy day good me sa pik. Sa katugasan. Katugasan pik. So, saya kasulti man lang first time. First time di lali magtod. Kuno lali magtod. Upload kayo. Awang dan oh. Plus tungason pa gyud. Tugbungon sir dili.
Okay. Doon naman eh. Doon na. Nice. Sini agyan na nadapit pa doon ito sir ba? Wah, yang itu. Nice no? Gisuwayan ni manang og saka. Okay guys, nanami sa pinaka top sa peak. So kung unsa kalisod pag saka na mo, so ingon ana pod ka view nigabot nimo diri sa babaw. Makita nimo ang tuyok gyud kay mura ni si Zaog. Kanang gamay nga buntod nga taas kaayo. Una iyang 360 view. So by the way, kauban din namo ron si Sir Richard. So kami ram tulo ni Manang og si Sir Richard. Adventure ride, wa mi kana ni first time pa namo. So murag na excited pud mi. Kumusta imong experience pagsaka nimo ning Katugasan Peak? Ha? Okay ra? So ipaningot ka wa? Minom kag damog ro nang kuan. Damog anang sagbot. Okay, sugbag manok ito, manok ihas. Nay mga buntod-buntod ginagmay. Pwede pod mo magtagsag buntod mag-date. Api buntod adto. So ari maring pikas buntod gamay kaning naay. Mohon, kung saan si landmark. Very relaxing. So diri sa gamay buntod na siyay kanang mura og landmark. So prayer to Saint Jude in desperate cases. Para pod sa kanang reminder pod sa dili ko taga dire, reminder pod sa mga laag dire, dili lang ta pod magbilin og mga sagbot kay ditong dapitan na jud mi nakita dito mga sagbot. Kuan ba looy ang ato ang environment, leave nothing but footprints ingon sila. Daghang basura dito subos aw gubo. Dito si babaw na may daghan nakitang basura. So kinsa man ditong saligan og panglimpyo ni kita ra gud unta pod. Kitagaan man tag view sa atong Mother Earth. So in return ato pod siyang timanon. Tong limpyuhan. Timta na akong tubigan. Tungod sa nindot sa lugar. So makalimtan ang imuhang mga ipangda. Oh, paita. Tan. Ay. Out ni kuan at tirot magbago. Wa makayon ang power ko no at siya maka aban. Pero challenge na sa tirot sunod uban niya ni. Kuha